Maning gabilin sa akong asawa. Maning buhok. Kaning pait kayo. Pait kayo. Naunsa ka siya nga iyong kang gibulagan. Pait kayo. Tabang. Nindot unta. Na ako'y mailis sa kanina kong uyab. Kay apa jud hulmigas ako. Asa ako mangita ani. Ay, husto, madto ko ilang kumpare. Madto na ko ilang kumpare. Asa ka to kumpare ron? Ano? Asa ka to kumpare? Na siguro unahan. Pre! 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 Nakadya, pre! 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 Nakadya, pre! Ako na kumpare, akong kumpare na lampit. Gilak na. Pre! Pre, oh, unsa man? Nay, salamat. Nakadungog ni siya akong kumpare. Pre, unsa pa lima, pre? Pre! Lusog di ka, pre. Hilak na. Ano problema nimo? Kung kanina ko sa uyab, pre, buwagan ko, pre. Buwagan ka? Uyab ko nimo, pre. Mo ba, pre, gibuwagan na ka sa mong uyab? Buwagan na ko, pre. Ano man? Buwagan ko, pre. Abot ka, pre. Ako kabalo, pre. Oy, luya gid mo gyud nga. Puro Asa tao man na. ka? Mulayas ka? Kumaro siya tao na akong kabiling niya, pre. Unsa man ni? Yang wig? Oh, may kabiling, pre. Ya, tiluya ko nimo, pre. Nya. Wala gyud, Asa man ka ron, pre? Mulayas ka pa dong. Gadala ka sa mga gamit mo. Salina, tubig. Yan ang kabiling ako. Okay, lagi mo, pre. Nilito ko nimo, pre. Ari ka sa mua? Oh, Magiging politika sa gawas entertain kay may nag-online class sa sulod. Ito pwede sa sulod, oh. Ayaw, ayaw, layas mo. Layas mo ka nga. Gibuga na ka sa mga, may kabalak ka dito eh. Anong, kuha na tigig laing babae. Ah, super babae. Pila ilas tigig laing babae para dili ka masigmahon na niya. Isa mo, pre. Sige lang, mangita ta, mangitaan ti ka. Kaysa magsilang hilak. Isa mo, pre, lagi, pre. Basta, mangitaan ti ka laing babae. Sa pagkakaroon, pre, kung okay ra nimo, mag-inom ta. Gana ka minom? Wala uminom, pre. Ha? Di ka minom? Wala uminom, pre. Ano naman, para mag-inom ka ba? Para dili makalimutan na mo ang mga problema. Naod ako, naod ako kanang ariyon, pre. Ako, pre, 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 kay mo lang lisod ko, pre. Sige, butang na pre. Ay kabala ka kay wala may mahilabot diri. Unsa man mo tuyo nang nangyari ka? Kana lagi kay problema kasi mo. Yap, unsa man laing problema imong gyari day? Nakoy laing ariyon, pre. Unsa man? Nakilay ganahan? Nakoy laing ganahan, pre. Kinsa man? Nakoy ganahan, pre. Kinsa-kinsa lagi? Oo, mo ko, pre. Ay, okay amigo man tawo man tao diri ang bata o sulod online class man. Ang class, Oh. pre. Kinsa man imong ganahan? Pre, Oh. pre. Ikaw, ako ganahan. Oh, sige, pre. Ikaw, Pre. pre.